The Bible says it's a good thing to give thanks to the Lord. Amen. I come before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. You've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Maayong buntag mga igsoon, adto ta sa atong panimbahon, manimbata atong simbahon ang Dios sa tibok atong kasing-kasing. Salmo 14, mabasa dia sa unahan,
nagatanaw ang Dios kung doon na ba'y malamon nga nagsimba. Nagatanaw siya sa iyang katawhan kung kinsay nagasimba diha kaniya diha sa espiritu ug kamaturan. Palihog manindog ang tanan agi pagtahod. Opening prayer, Brad Albert. Okay, magampon ta. Laming kabahana ng mga Dios nga magagahom. Aniya kani karon kabuntagon Ginoo ning takna sa kabuntagon, Lord God. Nga amo ikaw ang simbahon. Amo ikaw ang daikon karong kabuntagon, Ginoo. Lord, salamat Lord sa kadasig, sa kadaugan, Ginoo, nga imong gihatag kanamo sa mong tagsa ka kinabuhi, Lord. Nga sa tibok simana, Ginoo, nga imo kaming giubanan hangtod karon, Lord God. Noon karon kabuntagon, Ginoo, imo kining gibalaan, Ginoo, ning ang Domingo, Lord, aron ikaw among simbahon, amo ikaw among daikon, Ginoo. Lord, salamat Lord sa mga pagsulay, Lord, nga kanunay namong masinati, Lord, nga pan ikaw ang Dios nga mo'y naghatag ka na mo kusog, Lord, nga karon padayon kami, Lord, nga musimba daig di kanimo, Lord. Bisan pa, Lord, ning kabuntagon, Lord, amo ikaw ipataas, wala lang may laing ipataas kundi ikaw lamang, Lord God. Salamat, Lord, na imo kaming giubanan, giproteksyonan, Ginoo. Imo kaming gitagaan, panalangin, Ginoo. Salamat, Lord God, nga wala ka nagkulang ka namo, Ginoo, sa among mga kinabuhi, Lord. Padayon ka namo pasalamatan, Lord, ning sayo sa kabuntagon, Lord God, nga amo ikaw ang simbahon. O iblis kaming tanan, Lord, ning panimbahon na mo karon, Lord. Ikaw magauban, magagiya ka namo sa among noon kasing-kasing, Ginoo, nga ikaw ang Dios nga among may pataas, Lord God. Bilis kaming tanan, Lord, gikan sa pagsugod hantod sa paguman. O bisan pa, Lord, ning sa nagsunod o nagtiguban ka na mo karon sa panimbahon, Lord God. Lord, tungod bisa kanang ang gitudlo, Ginoo, sa gunsa nga simbahan, Ginoo, nga nagtudlo sa imong pulong, Lord. Ikaw magablis ka na mo, Ginoo. Ipaabot ang imong presensya, Lord, sa among tatag sa kinabuhi, Lord God. Kanunay ka maguban ka na mo, Lord. O kanimo lamang, Lord God, ang pagpasalamat, Lord. Bisan pa, Ginoo, ang mudala sa mga alawiton, Lord, sa pagdaig, pag-awit, Ginoo. Bisan pa, Lord, sa mga instrument, sa imong mohatod, sa imong pulong, Ginoo, ikaw magadihog, Lord God. Tagaig siya kaisog, Lord, nga musulti sa imong pulong, Ginoo, na kami makasabot, makabati, Ginoo. Andam na mong masabta na mong kinabuhi, Ginoong Diyos. Iya sa pagpamati sa imong pulong, Lord God, may kasiguruhan kaming mabagog mausab sa among kasi kunahunag kinabuhi, Lord God. Lord, among giampo usab ang mga kasilinganan na mo diri, Lord, nga ikaw ang Diyos susi imong balaang espiritu, Lord, magkilihok sa ilang kasing-kasing, Ginoo, nga andam silang duol diha kanimo og muhatag sa mga pagdaig diha kanimo, Lord God. Ginoo, og kanimo lamang, Lord, ang pagpasalamat. Madungog ug himaya, Ginoo, alang kanimo ang tanang anak sa Dios magkaino. Amen. Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Og usbon ko, maayong buntag kanatong tanan. Amen.
Hallelujah. Kumusta ang matag-usa nato ni ining sayo sa kabuntagon? Madaugon ba ang tanan? Hallelujah. Madaugon kita mga igsoon. Kay tungod di ata karon nagbarog at tubangan sa atong buhi nga Dios. Human sa atong mga pag-ampo mga igsoon, magapadayon ang atong mga pagdaig, mga pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay maunay usa nga gihulat sa atong Ginoo nga modaig taniya sa tinud-anay. Amen. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Naingon ang awit mga igsoon, nalipay kog dako nga ikaw ania musimba diha sa atong buhi nga Dios. Kung mahimo mga igsoon, mugawas sa atong lingkuranan og atong kanang lamanuhon ang atong igsoon diha sa Ginoo. Og mahimo atong pakapinan og kumusta igsoon. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Gamito na to ang atong mga kamot sa pagpakpak sa atong buhi nga Dios. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw masimba, igsoon ko kumusta ka na. Nalipay kog dako kay ikaw ania, nalipay kog dako kay makauban na sabta, nalipay kog dako kay ikaw masimba, igsoon ko kumusta ka na. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, og ang tanang anak sa Dios Adonai panaghiusa, panagbigil kalintana, paharion ta ang gugma, kawata ang akong gamot, igsoon ko kumusta ka, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, og ang tanang anak sa Dios magkahiusa. Yes, Lord. Matud pa sa awit igsoon nga nindot lang taon kung ang iyang mga katawan nagkahiusa diha sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Mga igsoon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug huna-huna mga igsoon. Og atong esentro og i-focus sa atong buhi nga Dios. Og atong mapalamandungan mga igsoon nga gamhanan ang atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Siya nga Dios nga walay makatandi. Siya nga Dios nga walay kapareha. Yes, Lord. Glory, thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Yes, Lord. Hallelujah, Lord God. Gimugna ni mo, Lord Jesus, ang tibuok kalibutan, Amahan. Even ang amang kinabuhi, Lord Jesus. Kay gusto ni mo, Ginoo, nga ang imong mga katawhan, Lord God. Gusto ni mo, Lord Jesus, nga moday kung musimba nga na kanimo, Amahan. Wala kami laing pangitaon, Lord. Ang imong dagway nga puno sa pagkamatarong, pagkabalaan, pagkahalangdon nga Dios. Silimbahon ka nga Dios, Amahan. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. O Diyos, Ikaw ang gipangita ko, adlaw tanan, Ikaw ang
ako, gamhanan ka sa tanang panahon. O Diyos, ikaw ang gipangita ko. Yes, Lord, adlang tanan Ama, ikaw ang aming gihandong. Ikaw ang gihandong Sa matag litong sa pulong mo, maablihan ako. Gamhanan ka sa tanang panahon. Gamhanan ka, O Diyos, walay sama. Yes, Lord, gimugna ni mo God ang langit o yuta. langit o yuta. Pagkabuotan mo, dili ikabaylo. Ibuhat mo ako sama sa dagway mo. Yes, Lord God. O Diyos, ikaw ang gipangita ko. Adlaw tanan, ikaw ang gihandong. Sa matag lindong, sa pulong mo, maablihan ako. Gamhanan ka sa tanang panahon. Gamhanan ka, O Diyos, walay sama. Gimugna mo ang langit o yuta. Pagkabuotan mo, dili ikabaylo. Gibuhat mo ako sama sa dagway mo. Balaan ka, O Diyos, walay sama. Gimugna mo ang langit o yuta. Pagkabuotan mo, dili ikabaylo. Gibuhat mo ako sama sa dagway mo. Tanang binuhat magayok mo sa trono mo, O Diyos. Bisan ang kawanangan magadaig sa imong ngalan. Tanang binuhat magayok mo sa trono mo, O Diyos. Bisan ang kawanangan magadaig sa imong ngalan. Gamhanan ka, O Diyos, walay sama. Gibuhat mo ang langit o yuta. Pagkabuotan
Lord. Hallelujah, Lord God. Tungod sa imong pagkagamhanan, Amahan, namugna ang tanan. Tungod, Lord Jesus, sa imong pagkabalaan, Lord God, imong gibuhat ang tao, Lord Jesus, sama sa imong dagway, Lord God. Dagway ni mo, Jesus, nga puno sa pagkamatarong, puno sa pagkabalaan, Amahan. Salamat, Lord God. Ang tanan, Lord Jesus, nga among nakita, Lord God, nilinaw sa kalibutan, Lord God. Bisan pa, Ginoo, sa wala na mong makita, Amahan. Ikaw, o Diyos, ang nagmugna niya ng tanan, Amahan. Salamat, Lord. Bisan ang among kinabuhi, Lord God, gikas na palapahan tun sa alimpulo, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos, naghatag ka na mong gininhawa o maayong panglawas, Lord Jesus, nga karang kabuntagon. Kawastan kami nga nagadaig, nagasimba nga na kanimo, O Diyos. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkagamhanan. Thank you, Lord, sa imong pagkabalaan. Thank you, Lord God, sa imong pagkahalangdon nga Diyos. Diyos nga wala sama. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Sa atong pagdaig, mga igsoon ko sa Ginoo, aduna ako'y basahon. Pulong sa Ginoo, nag-ingon diha sa Salmo 150, naingon diha nga, dayga ang Dios diha sa iyang templo. Amen? Amen. Dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga magagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga trumpeta. Amen? Amen. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga lera. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. Amen? Dayga siya dinuyugan sa mga alpa o sa mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga binuhat. Dayga ang Diyos! Hallelujah! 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 Glory, thank you, Jesus. Gisugo ta sa Dios, mga kaigsaunan nga. Daygo na to siya uban ang mga panagsayaw. Amen? Amen. Excited na ba kita nga mo daygo mo sumba sa itong buhay nga Dios? During dapita kung excited mo senggit og praise the Lord! During dapita mo senggit og hallelujah! Hallelujah! Glory, thank you, Jesus. Sa atong pagdaig mga igsoon, ihatag na to ang atong pinaka-the best sa atong buhay nga Dios. Amen? Kung musayaw ta, sayaw ta para na sa atong buhay nga Dios. Dili kita magakaluya sa pagdaig sa atong buhay nga Dios. Amen? Amen. Ako magkakaluya sa pagdaig o sa pagsimba, tungkol sa guma ko kanimo lamang. Yes, Lord, ikaw ang among pag-aunahon. Ikaw ang kong pag-aunahon Sa tanang butang ni kalibutan, gibuhat mo ang pagsunod kanimo lamang. Yes, Lord, ka ikaw ang Diyos na magpa Diyos na nagmugna sa langit o sa lupa. Gibuhat mo ang tao aron magahugyaw, magasimba, pagdaig sa ngalan niyo. Sayaw! Sayaw! Lukso! Lukso Sa pagdaig sa Ginoo. Itaas ang iyong makamot. ang imong
himayaon ta ang Dios. Dagan lupad, isinggit ang iyang ngalan. Yes, Lord. Dili ako magkakaluya sa pagdaig o sa pagsimba, tungod sa gugma ko kanimo lamang. Yes, Lord, ikaw ang among pag-aunahon, Diyos. Ikaw ang kong pag-aunahon Sa nambutang ning kalibutan, ibuhat ko ang pagsunod kanimo lamang. Kay ikaw ang Diyos nga nagmugna sa langit o sa lupa. Gibuhat mo ang tao aron magahugyaw, magasimba, pagdaig sa ngalan mo. Sayaw, nagsoso sa pagdaig sa Ginoo. Itaas ang iyong kamot, itaas ang imong kamot, o himayaon ta ang Diyos. Dagan lupad, isinggit ang iyang ngalan. Magahugyaw, magasimba, pagdaig sa ngalan mo. Magahugyaw, magasimba, pagdaig sa ngalan mo. Sayaw, lukso sa pagdaig sa Ginoo. Itaas ang imong kamot, itaas ang imong kamot, o himayaon ta ang Diyos. Dagan lupad, isinggit ang iyang ngalan. Sayaw! Yes, Lord, magpasalamat kita sa itong buhi nga Diyos. Yes, Lord, hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Ato pagi siyang pasalamatan. Ato siyang daygon pinaagi sa awit nga magpasalamat kita sa atong buhi nga Diyos. Amen. Amen. Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Heso Kristo, pagkamaayo mo. Miani kaning kalibutan, aron ako may kaluwasan. Ang ayan ka nga pasidonggan. Yes, Lord, hiligid ka bayan ang kaayo mo, Diyos. Sinigyot kabayan ang kaayo mo. Dili kahitopngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing damhanan, labaw ka sa tanan. Ang ayan ka nga pasalamatan. Gawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insenso. Makailaba diha sa imong trono, umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord. Magpasalamat kami kanimo,
pagkamaayo mo. May ani-ani kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasidongga. Yes, Lord, digit kabayran, Amahan. Diligid kabayran ang kaayo mo. Dili mahitopngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaing, ingon sa mahumot nga etsenso. Pagkailabad diha sa imong trono, umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Pagkailabad diha sa imong trono, umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, hallelujah. Yes, Lord, thank you, Amahan. Ang among kinatibuk ang kusog, Lord Jesus. Among nahatag na kanimo, Amahan. Nabati man namo, Amahan, ang kasingot tungod na, Lord God. Among na-enjoy, Ginoo, ang imong pagkamaayo. Nga modaig kami, Amahan, nga walay tihik-tihik, Lord Jesus. Kay Dios ka nga angayang hatagan mudawat sa among mga pagsimba, mga pagdaig, Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Ang cross sa Kalbaryo, atong hinumduman nga sa cross sa Kalbaryo, ug atong mahinumduman ang cross nagpahinumdum na nga diha ta sa cross gipakamatian sa tumbuhi nga diha. Amen? Tungod na mga igsoon sa dakong gugma sa atong Ginoong Hesus ug sa atong Amahan, mo nang gibayran ta niya dito sa cross. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ang cross sa Kalbaryo, ang handumanan sa dako, nga gugma mo, giasos mo ang tanan, akong sala kapakyasan. Ang cross
cross sa Kalbaryo, ang hanumanan sa dako nagugma mo, ibasan mo ang tanan, ako sa lakabakyasan nagmadaog sa kahibayran mo ako, gawas no na kamatayon way kahon, ang ayan kang simbahon, pagkatahong sa gugma mo Jesus, pagkatahong sa gugma mo Jesus, tinguha ko nga masuod kanimo, po'y ang kasing-kasing ko. Yes, Lord. Pagkatahong sa gugma mo Jesus, pagkatahong sa gugma mo Jesus, tinguha ko nga masuod kanimo, po'y ang kasing-kasing ko. Yes, Lord, hallelujah. May gahom sa ngalan mo, O Diyos. Yes, hallelujah. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. May gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, may gahom sa ngalan mo, Ginoo. Yes, Lord. Adunay gahom ang pangalan sa atong buhi nga Diyos, mga igsoon. Ang gahom sa atong Ginoo naghatag ka na itong kagawasan, mga igsoon. Amen. Pagkatahong gayon sa imong ngalan, Amahan. Yes, Lord. Hallelujah. Glory, thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Ang gugma mo, O Diyos, kanunay, Lord God, nagbugkos ka na mo, Amahan. Ang imong pagkamaayo, O Diyos, kanunay nagsunod ka na mo, Amahan. Gikan sa among pagkatulog, hantod sa among pagbangon, Lord God, sa tanang adlaw, sa tanang panahon, sa tibuok na mong kinabuhi, sa tagsa-tagsa na mo kapamilya, Lord God. Kanunay ka, Lord, nag-upan, Amahan. Ang imong gahom, Lord Jesus, kanunay nagalihok ka na mo, Lord God. Yes, Lord. Ang gugma mo, o kaluoy na natuka, gikoptan mo, tibuok kinabuhi ko, gikan sa ako pagbangon, hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes,
Lord, ang gugma mo, O Diyos. Ang gugma mo o kaloy mo ay ginutuban, gikoptan mo tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbangon hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinud-anon, kanunay kang maayo ka nga ako, hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, Lord, ang tingog mo, O Diyos. Ang tingog mo Nagagiyag sa kangin. nagagiya sa kangit-ngit, Nagauban. nagauban, masuot kaysa sa tanan. Yes, Lord, kay ikaw ang among amahan. Ikaw ang amahan, Kami imong ako pinangga, iyong Lord Jesus. pinangga. Nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Yes, kanunay. Kanunay kang matinud-anon, Yes, Lord. kanunay kang maayo ka na ako, hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. O gihatag mo, kinabuhi ko, tanan anak ko. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Kanunay kang matinud-anon, Yes, Lord, kanunay ka amahan nga matinud-anon. kanunay kang maayo ka na ako, hangtod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, kanunay, kanunay kang matinud-anon, kanunay kang maayo ka na ako, hangtod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo, awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, Lord God. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, amahan. Sukad pa kani ato, Lord Jesus. Hantod karon ug sa umaabot, amahan. Dios ka, amahan, nga wala ka mausap. Dios ka, Ginoo, nga walay pagkabago, Lord Jesus. Kanunay ka, amahan. Matinud-anon sa imong mga katauhan. Kung ang imong mga katauhan, amahan, matinud-anon nga nakanimo, Lord God. Kung
kung kanunay ang imong mga katawhan, Lord God, gagimahal, na kinabuhi, Lord Jesus, sa imong kapubuton, Amahan. Matinud-anon ka nga Diyos, Amahan. Buhi ang imong mga pulong ug saad, Ginoo, nga ikaw ang Diyos matinud-anon. Matinud-anon ka, Amahan, sa imong mga saad. Kanunay ka, Amahan, nagtibig sa imong mga kaanakan. Kanunay ka, Lord Jesus, nag-uban sa matagtikang sa among mga tii, Lord God. Sa bisan ansa may moadto, sa bisan unsay among gibuhat, Lord God. Matinud-anon ang imong pulong, Lord God. Ningon ka, Amahan, nga magpauban ka kanunay sa imong thousands of angel, Lord God. Nga mo'y imong gisugo, Ginoo, nga magpanalipod ka na mo, Lord God. Salamat, Lord Jesus. Diya sa imong pangalan na Jesus, walay nakulang. Hallelujah! Kanunay kang matinod-anon. Yes, Lord! Kanunay kang maayo ka nako. Hangtod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, kanunay kang matinod-anon. Yes, Lord, kanunay kang maayo, Diyos. Kanunay kang maayo ka nako. Hangtod ako may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, hallelujah! Hallelujah! Yes, Jesus! Yes, Lord God. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Thank you, Lord God, sa imong pagkabalaan, sa imong pagkahalangdon. Diyos ka nga walay pagkausap, Amahan. Salamat, Lord, nga ang imong mga saad, kanunay nimo, Lord, gipasinati sa imong mga katawhan, Lord God. Lord, ang imong pulong, Lord Jesus, mahinungdan kanunay kami, Lord God, nga madasigon, Ginoo, sa pagtultol, Ginoo, para ang adlaw para sa imuha karong adlaw, O Diyos. Salamat, Lord, sa imong mga katawhan, Ginoo, nga imong gipadala diri maong dapit, Lord Jesus. Salamat, Lord God, ug bisan pa, Lord God, sa nagbiyo, Lord Jesus, sa ampulong mo kinabuhi ko. Lord, thank you, God. Ang mga pinasahi usab nga mga pabor, Ginoo, kanunay nilang masinati, Lord God. Kay dili mo po ang imong kamot, Lord Jesus. Taas ang imong kamot, Amahan, sa pagtagpo sa gikinahanglan sa imong mga katawhan. Thank you kay Amahan. Dalaygon kay ka nga Dios. Og halangdon ka nga Dios. Takos og angayan ka, Amahan, nga among daygon, pasalamatan, pasidunggan sa tibok na mong kinabuhi. Kanimo lamang, O Diyos, ang mga pagpasalamat, mga pagpasidungog sa pangalan na Jesus. Ang tanang anak sa Diyos magaingong Amen! Ang palakpakan ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah! Mao kadto ang atong mga tingog. Mga tingog nga gikan sa kasing-kasing gigamit nato sa pagdaig sa Dios. That is why ang atong tingog gamiton pod nato sa pagdaig sa Dios. Sunod nga bahin mao ang
Scripture reading. Sister Madeline. May buntag ka natong tanan. Atong paminawon ang pulong sa Ginoo diha sa Mateo 5:21 hangtod 26. Ingon dire, nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto. Ayaw pagpatay ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo, biyai ang imong halad at tubangan sa halaran og adtua dayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran og padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo og dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo maabot didto kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kana niya sa huwes ug ang huwes motugyan kanimo sa pulis ug bilangguon kaniya ug magpabilin ka didto hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa. Ang pulong sa Ginoo. Sunod nga bahin mao ang testimony. Sister Rita, imo ang higayon. Ali, Nay. Pangagrabataan eh. May buntag ka natong tanan. Ang ako kun nga kadaugan kaya karon nga kita nagsige na nagsimba pero mausab man jud ta sa una. Kusog kay ko malikas. Pero karon mura nawala naman. Kay di naman ta aning ato adyog nga pagsimba. Nya kuan pod. Ang ako naman po kuanan kaning sige na lamang po ko naatay mga balatian ang Ginoo akong sampiton pero mag-ampo ta wala ra man pod atong sakit labi na ning mga edad na ta naana gid tay mga gipamati mo simba ta sa Ginoo mo daig ta mawala ra man pod nga ani karon nga mo na nga ug timpo ng Domingo mura naatay tay kaluyahon maabtit man pud ta
maaptik ug mauratoy ako ang kuan sa Ginoo. Dahil ug salamat. Kisay gidasig diha, pwede pa mo saysay sa inyong kadaugan. Sulti dire unsay si Pastor Gideon, si Manong. Ako lang, testimony po ko. Hindi po ko palkansi. Palkansi kay kausara na yung kasimana. Unsa kamayo ang Dios. Sa unawa pa may nangalagad. Grabe gyud. Grabe ang kaagi. Karon nangalagad na mis Ginoo sa Dios ang himaya, naaragid ang tanan. So kada nay mga tapok-tapok bitaw, dibatihon dayon ko nga kana kamo mangayo gimog ikanapulo o mo man na diretso gid nila din nako, pero dili man gid kuan na mutubay ana nila kay kuan man na sila mahog man nagmakapadaot man naminaw. So akong gidi panalandungan og maayo ba nga sa una wala pa mi nangalagad sa Ginoo, pila to kabukhayupa na mo, wala gid mi kapulos ba, wala gani mi kapalit bisag kaldero, bisag plato, upat ka kalabaw. So grabe gyud kay mo lagi wala nangalagad sa Ginoo, walay plato, walay kalabaw, o walay ang mga halinsa. Ang dili bitaw mapuslan, di ako'y duha ka kalabaw sa una, duha ka baka, wala pa ko nangalagad sa Ginoo, wagi ko'y napalit ato. Di pa ko'y 30,000 sa una, wala gito na ko, kuhay ka na pulo, wala gani ko kakaon bisag kindi. Grabe no? Na kay 30,000, unya, wala gito na ko, kuhay ka na pulo, kay nga naman, kuhan lagi ka nang, wala lagi makibalos ka maturan. Wagi ko kakaon bisag kindi. Karon sa Dios ang himaya, ako nang kuhaan, namang ginas Malakias 3:10 nga, siya mismo ang muablis sa tambuanan, dili tao, dili anghel, siya gid mismo. Mingon diya sa Malakias 3 nya sa unahan, akong ablihan, iyang ablihan ang tambuanan sa langit. Iyang ablihan, dili gid siya gid mismo mo'y mangunay, dili wala siya magsugo og tao o anghel. So dito na kung nakaingon ko ba sa una, mga yuta, awayan, mga abot pamig, munisipyo og debate, maghianay pa yuta. Karon nagkapuliki na tag asa dapit tong umhanon ni kaperti ng dakua, daghana ng ipauma nga mga yuta. Nakaingon ko grabe ng panalangin ini. Gabriel nas Ginoo ba? Nya katong bahin atong hayupan nga daghan kayo, siging hikog, siging kapiyal, kaunon og sigbin. Ano man, wa man may mga lagad sa Ginoo. Ang akong mga ginikanan, backslider man dito sa Basilan. Kinahadlok lagis ikanapulo. Pag abot nila dire, inigpaminaw nila ni Dr. Reverend Algalo, alas 3, Dr. Trigo, miingon dayon, akong mga igsoon dito sa Mindanao, sila ng anyana, mga Kristohanon man. Nya, na backslide, kinahadlok sa kanapulo. Pero pag abot dire, grabe yun, bisa kung saan og paningkamot. Naam gina kong igsoon, manong ide, sibat na sa siyudad kay daghang kayong hayupan, daghang kayong kalabaw. Pagpauli nila kami nagsunod, wala gid mi nahimo, wala gani mi balay. Kano man wala mi mga lagad sa Ginoo. Mga backslider man akong ginikanan. Pero salamat sa Ginoo nga ang akong ginikanan, ang pagampo sa kong nga uyuan dito sa Basilan, wala day mula bayang kawang. Kaming mga anak nakahibalo gid mi sa kamaturan. Dunay gipadala mga pastor nga mo mo bisibis sa pulong ba sa Ginoo nga nadungog namo. So ang walay lain na kung pasindungan ang dungog himaya iya ra gid sa Dios. Sunod nga bahin special number kababayan-an. Inyo ang higayon.
Chihiro. Look. Press. May buntag katatong tanan, ani kami sa inyong atubangan, ug among halalan ang atong buhi nga Dios. Awit nga nagauluhan, ang tibuok kong kasing-kasing, or ang pagkamaayo mo, Jesus. Tibuok kong kasing-kasing, alalamang kanimo. Wala laing manag-iyan, ikaw lang Hesus Kristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong kasang busa ang ayan lang pagkasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom sa huwag makalabang sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus. Igabayaw ang ngalan mo sa tibuok kong kasing-kasing. Magpasalamat ko. Bisan adunay panahon nga akong mibiyang, apan ang imong gugma magapabin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya nagahatag og paglaom ka nako. Pagkatahong ning gugma mo, way makalabaw sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus. Igabayaw ang ngalan mo sa tibuok kong kasing-kasing. Magpasalamat ko. Ang imong kahibulungan nga grasya nagahatag paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahong ning gugma mo, way makalabaw sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus. Igabayaw ang ngalan mo sa tibuok kong kasing-kasing. Magpasalamat ko. Amen. Dalaygon ang Dios. Kay murag gauna ang lyrics.
Nindot kayo ang awit sa mensahe sa awit nga matud pa pagkamaayo mo Hesus. Mayo ang atong Ginoong Hesus tungod kay kita ang angay magantos, kita ang angay ilangsang sa cross apan siya ang nagpakamatay. Before siya nagpakamatay, nagpakatao siya sa kalibutan. Aron ikaw ug ako makabaton og kaluwasan. Og akong gihangyo matag usa sa pangandam sa ato ang kasing-kasing ug una-una igdudungog sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga mabasa diha sa libro sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ingon dinhi, mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa gisulat ni propeta Isaias. Ani ang akong gisugo nga ipadala ko una kanimo, aron andamo niya ang imong agianan. May nagsinggit dito sa kamingawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuan ninyong tulid ang iyang agianan. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nahigugma kanamo og nagpadala sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Hesus, aron kami nga motuo mudawat sa pangalan ni Ginoong Hesus kami makabatog kausaban, kabag-uhan, mahimong kaming takos nga mudawat sa imong mga saad nga mga panalangin nga mong giandam alang kanamo. We declare blessing Ginoo sa matag usa, ilabi na sa ako mga kaigsunan nga nakigduyog kanamo pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing sa ilahang matag Pinoyanan, sa tanan nilang trabaho, sa tanan Ginoo nga pangita, sa tanan Ginoo nga ilahang source of income. I declare blessing nga ikaw ang Dios padayon nga magaproteksyon ilabi na sa ako mga kaigsunan nga niya karon. We declare blessing Ginoo sa mga mensahe nga amo karong madunggan, di na among masabtan ang imong mga mensahe sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan kining pulong pagpangandam. Ang tanan mayong pangandam. Pangandam alang sa pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Dili lang ang Pilipinas mga kaigsunan misaulog sa pagkatao ni Ginoong Hesus, kundili ang tibok kalibutan. Moingon tang tibok kalibutan tanang klase nga mga tao. Kung imong lantawon mga kaigsunan sa Google, sa YouTube, Facebook, parte daghanang klaseng mga tao. Tanan nga mga tao nga nagtuog Dios, nga mingdawat ni Jesus Christ, magsaulog sa pagkatao ni Jesus Christ. Ang uban dili na pud magsaulog, kaya ang ilang gipangita pizza. Wala man gyud sila nakaplagan nga pizza, mo nang dili na lang pud sila magsaulog. Pero kung doon na sila'y mga pangumangkon, mga parente, o isig nila katao nga nakita nila nga natao pero wala sila masayod og pizza, butangan nila og pizza para na ay birthday. Mura og kanang dunay kalahian ang gipakita sa uban. Pero alang nato nga nagtuog Dios, nagtuo og midawat ni Jesus Christ, mga kaigsunan, bisag way pizza pero dunay na tao. Amen. Ang Juan kapitulo 1 bersikulo 14 naghisgot diha nga ang pulong nahimong tao og mipuyo uban ganato. Kini mao mensahe nga gisulat ni Apostol Marcos, naghisgot kini sa mensahe ni propeta Isaias. Nga dunay pagpangandam sa wala pa moabot si Jesus Christ. Andama ang dalan alang sa Ginoo. Andama ang dalan alang sa Ginoo. Ang kung imong lantawon mga kaigsunan literal nga dalan, lisod gyud agian kung dili nato hawanan. Kung dunay mga eleksyon, dunay mga selebrasyon, maslungsod og sa barangay, kung naa gani mga opisyalis, mga kaigsunan, labi na sa ato ang gobernador o kaha sa ato ang presidente, muanha sa barangay, ayuhon gyud og limpyo ang dalan. Tarungon, hawanan, para sayon agian. Now, ang dalan nga gihisgutan diha ni Apostol
gisulat ni Apostol Marcos nga gisgutan diha sa libro sa Isayas mga kigsunan nga atong gibasa, ang dalan diha mao nga atong kasing-kasing. Amen ba? Ang atong kasing-kasing mga kigsunan, ang atong unahuna mao'y puy-anan sa mensahe sa Dios. Kinahanglan atong andamon sa dili pa nato sa ulogon ang pagkahimugso ni Jesus Christ. Ikaw ug ako nasayod gyud ta nga dunay Ginoo nga nataw og nagpakataw og walay lain si Jesus Christ. Dili sad maayo mga kaigsuonan nga ato ang sa ulogon ang iyang kamatayon sa bulan sa Disyembre. O niya sa ulogon nato ang iyang pagkatao sa bulan sa Marso. Murag baliktad sad kaayo. Kay ang bulan sa Marso ug bulan sa April maunay naay mga Holy Week. Diin labason, diin atong hinumduman nga si Jesus nagantos alang kanimo, alang kanako aron kita makalingkawas sa sala. Ang sala nga gisgutan diha mga kaigsunan, mga buhat nga dili maayo. Mga buhat nga dili itugot sa Dios, wala ikalipay sa Dios. Ang buhat mga kaigsunan nga gisgutan diha sa Biblia kinahanglan atong masabtan. Dunay mga buhat nga wala itugot, doon na po'y mga buhat nga gitugot sa Dios. Diin maoy makapahimot sa Dios. Diin mo'y makapalipay sa Dios. Kung atong buhaton ra gyud ang mga buhat nga makapahimaya o makapalipay sa Dios, i-bless kaniya. Ang tao nga i-bless sa Ginoo, dili lang kay kanamo ingon ta nga gidaghanon sa kwarta. Ang tinuod nga tao nga gi-bless sa Ginoo, dunay tinuod nga kalipay. Dunay tinuod nga kalinaw. Hapsay ang pagpuyo ug magsugod na siyang kasing-kasing diha sa iyang Pinoy-anan. Ang pulong andamon mga kaigsunan naghisgot na mga kaigsunan sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon ug sa atong Pinoy-anan. Maghisgot gani tag Pinoy-anan mga kaigsunan mao nang atong pamilya. Dili man tuod nato matarong diha-diha mga kaigsunan. Dunay mga panahon nga mubati kag kaluya. Dunay mga panahon nga mubati kag kabugnaw. Dunay daghang mga pangutana siguro sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi nga moingon ta nga nangalagad naman ko nimo Lord. Apan nganong duna pa may bikil. Pero hinumdumi mga kaigsunan sa imong pagtuo pagdawat ni Jesus, hinumdumi duna sa mga pasidaan. Nga samtang mag-alagad ta niya, dunay mga pagsulay. Ang mga pagsulay mga kaigsunan kinahanglan atong atubangon, dili dapat likayan. Atong utubangon diha sa mapaubsanon ng pagpailubon nga kasing-kasing. Ang makahatag lamang sa pagkamapabsanon o pagkamapailubong kasing-kasing, dili ang kwarta, dili ang mga butang, ni bisan unsa mga butang sa kalibutan, kundi ang balang espiritu. Sa atong pagpuyo sa kalibutan, mga kigsunan, ikaw ug ako, gipasidaan nata sa atong Ginoong Hesukristo nga dunay duha ka klaseng kinaiya, nga kinahanglan imong pilian, kinaiyang tawhanon o kinaiyang espirituhanon. Si Apostol Pablo nagsulti mga kaigsunan sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 16, ayaw na sa kalimti, kay kanunay na siyang gipahinumdom sa Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Dunay duha ka klaseng kinaiya diha. Ingon si Apostol Pablo, paharian ninyo ang Espiritu Santo. Ayaw paharia ang tawhanong kinaiya. Sayon kayo ang pag-ila sa tawhanong kinaiya diha sa Galacia 5:19. Nganong ako nang hisgutan, tungod kay ang gipasabot ni Jesus sa sulat ni Apostol Marcos ang atong kasing-kasing. Kung imong lantawon mga tigsunan, gi-confirm ni sa sulat ni Apostol Juan. Sa unang Juan Kapitulo 4, ako sang tanahon mga tigsunan, kung naaba ni sa Kapitulo 4. Unang Juan Kapitulo 4, versikulo 20. Ingon dinhi, kon may mo ingon gihigugma ko ang Dios, apan nagdumot di ay sa iyang isikataw, bakakon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita, kon wala siya maghigugma sa iyang isikataw nga makita niya. Kanang makita nimo. Kanang isig kataw nga gihisgutan diha mga kaigsunan, walay lain nga imong makita kasagaran imong pamilya. Amen ba? Imong isig ka magtotoo. Sakop sa imong Pinoy-anan.
Nya ingon dito si Jesus mga igsuon nga sa panahon nga magdala mog halad ngadto sa Ginoo o walay laing halad nga gisgutan diha ang atong kasing-kasing, ang atong nauna. Sa wali ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 12, ingon siya diha, dad-a ang inyong halad, ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Nya si Jesus mga kaigsunan kung imong lantawon, ingon siya diha sa gibasa kaganina sa Mateo kapitulo 5 versikulo 23. Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isikataw. Kabalo ba mo mga kaigsunan ang imong isikataw nga gisgutan diha? Number 1, imong pamilya. Amen ba? Nakita sa Ginoo ang imong pagpaningkamo. Nakita sa Ginoo ang imong mga hangyo. Wala kaniya isalikway. Ang matag-usan nato mga kaigsunan, dunay mga pangandoy og tinguha og gipangayo sa Ginoo nga, Lord, himo akong blessing sa akong pamilya. Hinumdumi ang pag-anhi ni Jesus dili ang paguba, kundi ang paghatag kalinaw. Si Jesus miingon, tanaw ragod ang sulat ni si propeta Isaias miingon diha sa iyang libro. Sa Isaias kapitulo 9, versikulo 6. Mahitungod na sa katuyuan nganong natao si Jesus Christ. Isaias kapitulo 9, versikulo 6. Natao alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanangalan. Nganlan siya maalamong magtatambag. Tambagan ta niya. Inay mong tapad, maalamon nga magtatambag si Jesus. Ingon siya dinhi, amahan, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipi sa pakigdait. Kanang word pakigdait mga kaigsunan, kana bitawng naa kay maayong relasyon. Number 1 diha sa inyong pamilya. Mao nay giingon diha, andama ang dalan sa Ginoo. Sa panahon nga atong hinumduman labason ang pagkatao ni Jesus Christ, karong sunod bulan, kay sunod bulan Disyembre naman. Amen ba? Diin ikapitong Domingo atong saulogon ang pagkamaayo sa Ginoo. Ang pagpangandam sa pagsaulog sa pagkamaayo sa atong Dios mga kaigsunan, diin iyang gipakatao si Jesus. Dili lang naghisgot ni mga regalo. Dili lang kay naghisgot ni mga kaigsunan og mga papremyo. Dili lang kay naghisgot mga kaigsunan sa moingon ta nga mga selebrasyon or mga games. Diin mao'y kasagaran nga ato ang madunggan, nga ato mahinumduman og mao'y mahimong na highlights. Hinumduman nato mga kaigsunan sa pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoo. Ang pinaka-importante ang minsay sa pagpangandam sud sa atong kasing-kasing. Minsay sa pagpangandam nga naa sa atong nauna. Nganuman, si Jesus mianhi dili pagtan-aw sa imong hitsura, kundi pagsusi sa imong nauna og sa atong kasing-kasing. Amen. Sa diha nga ato ning ihalad ngadto sa Dios, ang susihon sa Dios ang atong kasing-kasing. Wala ba tay mga tawhanong kinaiya? Wala ba'y hugaw ang ato ang hunahuna? Wala ba'y hugaw ang atong kasing-kasing? Siguro moingon ta nga, pastor, gilimpyuhan ako kahapon, ako nahuna, ako kasing-kasing, hangtod karon, pag-ugma, hugaw na sad ni. Mga higsuon, sa diha nga atong nahuna ug atong kasing-kasing limpyo na, dapat 24/7 limpyo ang tanan. Unsa may buti pasabot anang 24/7? Mura bag 7-11. Basig kaingon mo niya, basig department, mura nag 7-11. Kanang 24/7, 24 ka oras sa 7 ka adlaw. Usa na siya kasimana, 24/7. 24 ka oras, 7 ka adlaw sa usa ka semana. So kanang 24/7, sa usa na siya kasimana.
Mo'y gipasabot diha. Kinahanglan, dili lang ka Domingo, Sabadora ang ato ang huna-huna limpyo, kundili sa tibuok nato nga kinabuhi, sud sa usa ka semana, sa usa ka bulan, sa usa ka tuig, hangtod buhi pata. Kay sa panahon nga muhalad ta sa Ginoo og limpyo ta, dawaton ta niya. Sa dihang dawaton ta sa Dios mga kaigsunan, iblas ta niya. Maunay atong utingkayon sa atong pagpangandam. Ingon ang mensahe sa Dios, panganda mo. Himo ang tulid ang iyang agianan. Hawana nato ang atong nauna, ang atong kasing-kasing. Kay dili maayo mga kaigsunan nga magsaulog ta sa pagkatao ni Jesus, ang nasentro sa atong nauna, ang nasentro sa atong kasing-kasing, ang mga regalo, ang mga games, ang kasadya, ang uban, ang pagpamasko, mga bakasyon. Anang mga panahon na mga kaigsunan, doon ay mga kaigsunan na to nga mubakasyon inyong mga anak, atong mga kaila, mga pamilya. Ang pangutana, hinlo na ba ang atong kasing-kasing? Hinlo na ba ang atong huna-huna? Sa pagkatao ni Ginoong Hesus mga kaigsunan, ang iyang pag-anihi, hinumdumi, dili lang kay ikaw, dili lang kay ako. Ang iyang ianhi, maong atong pamilya. Ang Pinoyanan. Importante mga kaigsunan, atong labason o atong hinumduman, atong utingkayon, kilatison ang atong kaugalingon. Ang atong unahuna, tinuod bata nga dunay Dios. Tinuod bata nga mingdawat ta sa pagtulunan ni Jesus Christ. Tinuod ba ta nga naglakaw sa pagkinabuhing balaan? Tinuod ba ta nga naglakaw sa pagkinabuhing matarong? Mga igsuon, kanunay ang Dios nagpahinumdum natong tanan. Dili sa ingon, doon natay posisyon sa buluhaton. Sa manako, mga kaigsunan, ako nga pastor, ako magwawali. Ang Dios kadunay nagpahinumdum. Ang kinahanglan, magmainampingon labi na sa mga magwawali. Kay dili tanang magwawali, pinadala sa Dios. Dili tanang mga magtutudlo, nahimutan sa Dios. Sikad kani adto, hangtod karon, daghan ang kay magwawali. Ang pikas tiil na asimbahan, pero ang pikas tiil tuas kahilayan. Mo nang diri sa simbahan, akong giampingan. Kay mao'y ako ang trabaho, ang pag-amping sa buluhaton sa Ginoo. Ug usa sa gipasidaan sa Ginoo sa toa, kanang word examine. Ang tanan mo ingong examine. Eksamino na to ang atong nahuna. Ina imong tapad, ang imong nahuna, eksamina. Wala ba na maghuna-hunag dautan? Wala ba na mag-uyon-uyon sa dautan? Kay dili maayo mga kaigsunan nga kung doon na kay makitaan nga dautan, imo rang uyonan. Kabalo ba mo nga doon ay mga mensahe nga miuyon ra sa dautan? Miingon lang nga, ake, kanang Pastor Gideon, kanang ang Ginoo ra may mubag-o, dili man kay kita. Kanang okay ra nang makadala dias pulpito, bisag bisyoso ra, kay mabag-o ra man puna siya. Mga igsuon, sukwahi kayo sa gisultis Biblia ang pagtudlo sa uban. Ang giingon sa Biblia, dili gani makatungas ni makasulod sa iyang presensya ang taong dunay dautag binuhatan. Asa mabasa? Salmo 24, versikulo 3. Diha na to, tugkaron mga kigsunan, diha ato na nawaton kini mao mensahe. Kay bisan ako nga usa ka magwawali, giampingan nako ni. Kay dili maayo nga mahimong kawang ug mahimong sayang ang ako ang pagtudlo ug pagwali ug paglingkod ato pagtindog atubangan sa mga tao. Unya matud pa ni Apostol Pablo, ako ra di ay dili pod maluwas.
Mo na niingon si Apostol Pablo, samtang nagsangyaw sa mayong balita, samtang nagsangyaw sa mga mensahe sa Dios, gimanso niya ang iyang kaugalingon. Kay dili siya gusto nga musangyaw siya ang uban maluwas, siya dili. Amen ba? Kay stricto kayo si Jesus diha sa Mateo City 21 hangtod sa 23. Dili tanang magwawali, makasulod sa langit. Dili tanan naghimog milagro, makasulod sa gingharian sa Ginoo. Now, ingon din sa Salmo 24 mga kaigsonan sa naay Biblia, ablihin ninyo. Versikulo 3, 4. Kinsay makatunga sa bungtod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo. Nagisgot na sa presensya sa Dios. Ingon din siya nga maayog binuhatan. Ang tanan mayong maayog binuhatan. Diha nato tuliron, diha nato hawanan. Ang ato ang kaugalingon, binuhatan. Okay. Kaingon man diha, andama ang dalan alang sa Ginoo. Kay pagsaulog manggod sa Pasko, pagsaulog sa pagkatao ni Jesus, dili na naghisgot sa regalo, dili na naghisgot sa 13 man, dili na naghisgot sa bonus, naghisgot na sa plano sa Amahan nganong gipadala si Jesus. Andama ang dalan alang sa Ginoo. Ang atong kasing-kasing. Nya ingon diha binuhatan, ang tanan maingong binuhatan. Kinsa kuno ang makasulod, makatunga sa bungtod, makasulod sa balaang templo, siya nga maayog binuhatan. Ato nang pisa-pisahon ang binuhatan. Ikaw nga ba na maayo ba ang imong binuhatan sa imong asawa? Wala ba ka magluib? Wala ba ka manglibak? Wala ba nimo daotang imong asawa bisa ko gidaot ka? Ako nga ba na, kita nga ba na, kantigutang mo adjust? Kay ang mensahe sa Dios, dili ni nakapokus sa usa lang ka tawo, kundi sa tanang tao. Ang mensahe sa Dios grabe nga mo pisa-pisa. Kay gusto ang Ginoo nga matugkad nato kung kinsa ta. Amen ba? Ug unsa gyud ang atong angay buhaton diha sa pagpangandam. Ingon siya diha, siya nga maayog binuhatan. Siguro si Brad Moses moingon siya, may ragyugong wa ko ka pangasawa. Tinuod biya na? Doon ay pagtulunan ang Dios diha sa wali ni Pedro, mga bana, sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Sa kasal pa lang, perting dakuag tentando ang bana. Gihigugma mo ba, unungan mo ba, sa kasakit ng kalipay kining bayhana? Oo. Di ba mo unay pakamatyan? Diha na to kilatison mga kaigsonan. Siguro ni katawa ang asawa, ang mga asawa, siguro ni katawa, pero naiminsahe ang Ginoo sa mga asawa. Tinuod biya na. Dili lang para mga bana. Kaya nga naman, ikaw ug ako muatubang sa Dios. Hinumdumi ang pagsaulog nato sa pagkatao ni Jesus, diha sa atong pagpangandam, dili ang ato ang isikataw mo'y atong susihon, ang atong kasing-kasing. Ang atong una-una, ang atong binuhatan. Kinsa ang makatunga sa bungtod sa Ginoo, siya nga maayog binuhatan. Ginambirwan gyud ng maayog binuhatan. Kung naaman tay nahimo nga dili maayo kaniadto rato. Karon gipaningkamutan na nato. Sibo sa pulong sa Dios, mga bana, higugma ataon ang asawa. Nabay mga bana dire. Kay lisod man kayo nga mo sa ulog tag pagkatao ni Jesus. Manghatag ta sa og mga regalo. Unya inighatag sa regalo pagkalingi asawa o italikod. Di ba no? Hinumdumi si Jesus Christ, dili mo dawat ang Dios og halad kung doon na kay pagdumot. Unsay giingon? Inigdala nimo sa imong halad ngadto sa halaran. Nya didto na hinumduman nimo na aman day nasilo nimo. Ayaw una paghalad. Biyain nimo ang imong halaran og adto ang tao nga nasilo.
Pakiguli. Unya, balik ang imong halad, ipadayon ang paghalad ngadto sa Dios. Prinsipyo o pamaagi sa Ginoo aron i-bless ka. Na sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dili gyud maayo nga mag-atubang ta sa presensya sa Dios naning kamot ta nga makasimba pandili di ay makasud. Importante nga sa atong pagsimba o paghalad o pagdaig, ingon kitang mga magtotoo, mga Kristohanon, limpyo ang atong binuhatan. Ang tanan mayong binuhatan. How about sa mga asawa? Asawa, kanang word higugma ang bana. Tahura. Ang kuyaw lang, kung ikaw nga asawa, ikaw mo'y tinahod sa bana. Murag, okay ra gyapon, murag makalingkawas gyapon sa Brother Moses, ane. Ang tinuod mga kaigsonan, ang mensahe sa Dios nakasintro biya gyud sa tagsa-tagsa ka tawo. Asawa, bana, ginikanan mga anak, igsuon og igsuon. Amen ba? Sa atong pagsaulog sa pagkatao ni Jesus, atong paningkamutan nga ang gugma mo'y magpatigbabaw. Dili lang sa atong isigkatao, kundi sa atong kaugalingon ug sa atong pinuyanan. Importante nga ang pakigdait diha sa pagpuyo mo'y makita sa Dios. Ingon siya diha, siya nga maayog binuhatan og unsay giingon diha sunod? Siya nga maayog binuhatan og putli og hunahuna. Putli og hunahuna, siya nga wala magsimbag dis Dios og wala manumpagbakak. So munay ato ang susihon sa ato ang kasing-kasing. Sa atong nauna, sa atong kinabuhi, tagsa-tagsa ta mo susi. Nya atong hinumduman, kung unsa man gani bati nga atong makit-an, ayaw mahayi. Kung naa man gani tay bati nga nahimo sa ato ang kaugalingon, ayaw pagmahay. Dili solusyon ang pagmahay. Ang solusyon paghinulsol. Amen ba? Nindot man gud kaayo nga magsaulog ta sa pagkatao ni Jesus. Atong handamon, labason ang mga plano sa Dios. Nganong siya nahimugso? Nganong siya na tao? Nindot kaayo mga kaigsunan nga magsaulog ta sa pagkatao ni Jesus. Kana bitaw limpyo ang atong nauna. Limpyo ang atong kasing-kasing. Kung doon naman tayo mga kapakyasan sa imong pagkabana, sa imong pagkasawa, pwede ba nimo nang isurrender sa Dios? Dili solusyon ang pagmahay. Dili solusyon ang pag-ingon, nganong akong ning gibuhat? Nganong ako tong gibuhat? Nganong nakabuhat ko adto? Dili ka matabangan sa Dios ni ana. Pero kung imong ihalad ngadto sa Ginoo, wala ning maghisgot sa imong posisyon. Madikons, wagwawali ba ka? Evangelist ba ka? Apostles ba ka? Pastor ba ka? Wala na maghisgot sa imong posisyon. Ang hisgutan dinhi ang atong relasyon sa Dios. Pwede ba mga kaigsunan atong utingkayon ang ato ang kaugalingon? Kung doon na tayo mga bisyo sa atong kinabuhi, isurrender. Ayaw uyuni ang bisyo. Hinumdumi ang imong kinabuhi, gihigugma pag-ayo sa Ginoo. Giunsa niya paghigugma? Gipakamatyan ka. Dili gusto ang Dios nga malaglag ka. Malaglag ko. Dili gusto ang Dios nga malaglag ang tao. Gipakamatyan ta. Aron makalingkawas ta sa bisan unsang klaseng bisyo. Nganong ako man ang hisgutan? Hinumdumi, walay laing makaguba sa atong lawas. Ang bisyo ra. Ang sala ra. Ming abot ang sala sa atong lawas, munang naay kamatayon ang atong lawas. Pero bisan kung doon naman ay kamatayon, hinumdumi dunay sadang Dios. Iyan ang suluban og lawas nga langit nun. Apan kinsa man ang tao nga suluban sa lawas nga langit nun, katong mga tao nga nakalingkawas sa sala. Mahinungdan ikaw ug ako nga mingtuo samtang buhi pa, mingdawat og mingtuo nga dunay Hesus nga na tao, kinahanglan makalingkawas tas bisyo. Munang diri sa simbahan kung imong lantawon, bisan gani sa mga tindahan sa tinud nga Kristohanon, walay mga bisyo. Amen? Ngano man, sa unang Korinto Kapitulo 6,
versikulo 9, versikulo 20. Nag-ingon diha, wala ba ka mo malimot nga ang inyong lawas templo sa balaang espiritu nga nagpuyo diha kaninyo? Gipalit na mo. Dili ka mo ang tag-iya sa inyong lawas. Gibayra na sa dugo ni Jesus. Kining atong kinabuhi, gipalit na ni. Mo nang dunay cross. Naghisgot na sa kaysaysayan, sa kaluwasan sa tao, gikan sa sala. Unsa man ang sala? Mga bisyo nga makadaot sa lawas sa tao. Mo nang ikaw ug ako, kung mulantaw ka sa mga taong tinud-anay nga nagbasag Biblia, nagkinabuhi sa Biblia, wa gyud nay bisyo. Amen ba? Ngano man, walay laing makaguba sa atong lawas ang sala. Dili gusto ang Dios nga maguba ang atong lawas. Mo hinungdan nagpakamatay si Jesus. Before na pakamatay si Jesus, atong gihandom og atong labason ang iyang pagkatao. Amen? Ingon diha sa unang Korinto kapitulo 6, versikulo 20. Busa gamita ang inyong lawas alang sa kahimayaan sa Dios. Mga pagdaig, pagpasalamat. Ya kinsa man ang dawa, kinsa man tao nga dawaton sa Dios. Katong maayong binuhatan. Ang tanan mayo maayong binuhatan. Ang bana maayong binuhatan sa asawa, ang asawa maayong binuhatan sa bana. Ginikanan maayong binuhatan sa mga anak maayong binuhatan sa ginikanan. Igsuon maayong binuhatan sa igsuon. Kung doon na may mga kapakyasan nga atong nakitaan sa atong kaugalingon kaniadto, ayaw basuli. Hinulsuli. Amen? Ayaw mahayi. Kay lahi ang pagbasol, lahi sad ang paghinulsol. Lahi kayo ang pagmahay. Kay kanang pagmahay, ulahi na kanunay. Magsige na nagmahay. Tinuod ba na? Maubita ng walay pagmahay nga maguna. Kanunay rang naulahi. Ang naulahi, siging alkansi. Pero kung maghinulsol ka, walay laing makabag-o o makausap nato ang Dios ra. Walay bisan kinsang abilidaran nga tao. Wala gani mga tablitas, mga tambal diha nga mapalit nato sa Mercury or sa bisan unsang mga drugstore. Wa tay makit-an nga tambal nga moingon ta nga, "Ma'am, sir, papalita ko og tambal nga makapawagtang sa akong sala." Dili makahatag ang doktor og resita para ang atong sala mawagtang. Para ang ato ang kanang bisyo mawa. Walay resita. Ang bugtong makapausab o makapatangtang niini ang Dios lang. Kung unsa man ang kuloyahon nato, kung unsa may ato ang makapakyasan, ayaw kaloya. Sampit ni Lord. Pero sa imong pagsampit, buhata. Maingon karon, for example, mayong Lord, pasaylo ako sa ako ang kuan Lord. Kanang nya maminaw man kana usahay magud ang tao matud pa sa panultihon ni Apostol Solomon, ni Haring Solomon sa panultihon kapitulo 20 man siguro. Kapitulo 20 ba? Ako rang check upon 20 versikulo 30. Okay. Kapitulo 20, versikulo 30 sa panultihon. Ingon siya diha, usahay kinahanglan makatilaw kitag mapait nga kasinatian, una pa kita magbag-o sa atong pamatasan. Nabalo mo mga igsoon? Insakto ka ining mensahia. Kasagaran ang tao, kanang moingon bitaw nakatilaw tagam. Mao man ni? Nasabdan ninyo, nasundan ninyo? Ingon din nga, usahay noon, ang kanang usahay panalagsa. Pero dapat dili na mahitabo na to. Kaya naghinulsol naman ta. Amen? Ingon din usahay kinahanglan makatilaw kitag mapait nga kasinatian. Usa pa kita magbag-o sa tong pamatasan. Tinuod, daghang mga tao nga nausab kung doon na sakit. Pero kung wala pa'y sakit, grabe nakabisyo. Tinuod yan na. Nagtrabaho ko sa una, ako mga kauban, magbuntag rag inom.
Pero sa ding nagkasakit na, wa nagiinom. Pero dili maoy pamaagi sa Ginoo nga mausab ka. Ang pamaagi sa Ginoo nga mausab ka ug mabag-o ko, maubag-o ta, si Jesus. Amen? Si Jesus. Ang Dios. Kay ikaw ug ako, pareha ta kaniadto. Singkahira, singkahiro, way mga batasan. Pero sa dihang niabot na si Jesus atong ginabuhi, naanatay may pamatasan. Duha ra may ni amen. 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 No? Ngano man, bati kaayo sad mga kaigsunan nga magsaulog ta sa pagkatao ni Ginoong Hesus. Wala tay may batasan. Ing naimong tapad, paninduton nato tong batasan. Dili kay isa nato paninduton, makatilaw na pud tag balatian. Tinuod ba na unsay giingon? Usahay. Kanang usahay di na mahitabo. Inay mong tapad di na mahitabo. Di na to na matugutan. Kay daghang kay mga tao nga baskog, ligon pa. Pertig yung pagkahilasa. Pero katong magkango-kango na. Sama gud sa ako ang amigo kaniadto. Iya kong gitudloan og karate, kay black belter siya, preting taas nga tao. Ako sang sangyawan, di siya motuo. Sige sa panguling, o niya, mang ming praktisan. Practice for me. Lucy Paris, kuno to. Nya, patiran may, kay pretipong sakita. Nya, nga ko aragod makasangyaw ko niya. Nya, inisangyaw na ko, di ko siya mo dawat. Kay, grabe ko sa abilidaran ko siya. Tabangan sa pito, dito sa buak. Nya, kabalo ba mo anang tabangag pito, o niya, pinuti ang kontra? Di na basta-basta, oy. Tumba ang pito. Wa sa hinigiban. Grabe siya abilidad. Nahitabo kay gitabangan pa sa pista sa amo ang dapit. Naputol man na iyang kamot. Ang tao nga dili mo sampit o Ginoo, di mo tuo Ginoo. Pagdala nako dito sa provincial hospital sa Dumaguete, ka ako may nagdala og ako magulang, kami ra may naimotor atong panahon na. Ning tiyabaw siya, Ginoo! Dongjo ni ampo ko, Ginoo! Kay nahubas naman ang himag. Niudlot naman ang mga dugo sa iyang bukton. Gipaata guma. Gikuha mas doktor. Pagkuhas doktor na ubas mo po naghimag. Niudlot na ang mga dugo. Pirting tiyabaw niya. Nisampit sa Ginoo mo na giingon nga, usahay, isa pata mabago, makatilaw usag sakit. Nganong tuyoon man gyud nato, nganong paaboton pa man nato tong puntuha nga mag-antos ta, nga do na may gitanyag nga kawasan ng Dios. Gipadala niya si Jesus Christ. Sa panahon nga imo siyang dawaton, sa panahon nga imo siyang dawaton, papuyon sa imong kasing-kasing bag-uhon ka. Hinumdumi, sumala sa imong nadunggan karon. Walay bisan unsang tablitas nga imong makit-an sa bisan unsang drugstore nga makabag-o sa atong batasan. Nga makapausab aron makalingkawas ta sa bisyo. Gawas lamang sa Ginoo. Sama nako, sama sa atong mga kaigsunan, sa dihang nindawat ta sa atong Ginoo. Matud pa sa atong igsuon nga ning testimony kanina, kani adto grabe siyang mamalikas pero karon murag wala na. Napagay murag wala na. Action pagduda, no? Importante wala na. Amen. Bago na ta. Kay ang tinuod nga magsaulog sa pagkatao ni Jesus. Kabalo mo unsa? Katong maay nagbinuhatan. Putli ang hunahuna. Wala magsimbag Diyos, wala na manumpag baka. Amen? Unya, kuno na may mga bikil sa atong nahuna, ayaw kaloya. Kuno na may mga bikil sa imuhang kasing-kasing, sa imong binuhatan, ayaw kaloya. Ayaw pagmahay. Hinulsol ang gikinahanglan. Ang word pag hinulsol, mga kingsunan, maunay gitawag, pag-surrender nato sa atong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Nga mangentang Lord ni ako. Ang tanan mo ingong Lord ni ako. Wala ko'y mahimo kung wala ka. Pwede ba manindog ta mga kaigsunan? Niya ang ihangyo ang back up kantata kay
Kantahon nato susiha. Kay mauni ang pamaagi aron makapangandam ta. Check. Wa ko kabalo, wa ko kakita sa imong hunahuna. Wala ko kakita sa imong kasing-kasing. Pero hinumdumi, ang Dios nga ato karong gisimba nga nas langit. Ingon diha sa Salmo 53, versikulo 2. Ang Ginoo mingdungaw gikan sa iyang trono. Iyang gitanaw ang kalibutan kung doon na ba'y tao nga nagsimba niya. Jeremias kapitulo 17, versikulo 11. Ingon diha nga versikulo 10. Jeremias versikulo 17 nga ang Ginoo nag-usisa sa atong nauna. Di ta kailad, dili ta katago, nag-usisa sa atong nauna ug sa atong kasing-kasing. Ayaw susiha ang imong tapad, ayaw panid susiha ang imong kaugalingon. Unya kung gidasi ka sa pagpataas mo mga kamot, pataas mo mga kamot. Samtang mag-awit atong awiton nga susiha. Lord, susiha ka akong kasing-kasing. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi kong nga na kinahanglan sa tandong mo. Pukawan ang ako nahikatulong nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Hupti ako ug akson mo. Imo kini mga pag-ampo, mga kigsunan. Ikaw ang akong ginoo. Sa imong pagduol ngatos. Ug ipangandoy Oh, thank you, Jesus. Sa makausa nagbawa ako. Punon mo ani ako. Gidasig ta sa Ginoo mga kigsunan nga atong susihon ang atong kasing-kasing. Paghimog mga pag-ampo, ayaw kaluya, nakitaan ka sa Dios. Yes, Lord. Surrender ang imong kasing-kasing, ang munahuna nga tos Ginoo. Thank you, Lord. Ang Dios nakakita, nakadungog sa atong mga hangyo. Mamati ang Dios sa atong mga pag-ampo. Susiha, Ginoo, ang kinabuhi ko nga na kinahanglan sa tandong mo. Pukawa ang ako nahikatulong nga paghigugma diha kanimo Ginoo. Kupti ako ug akson mo. Hallelujah.
ang akong gitinguha ug ipangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ako. Punon mo aniya ako, Ginoo. Amahan na mo nga Dios, nasayod kami nga naiakasa mo akarong pagdaig pagsimba kanimo. Yes, Lord. Nasayod kami nga nakakita ka sa mong kasing-kasing. Nakakita ka sa unang kasing-kasing sa mong katawhan. Nasayod ka Ginoo sa tinuod nga nakikinahanglan sa tao. Yes, Lord God. Amahan Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo sa mong pagpamati sa mga hangyo sa mong katawhan. Salamat sa kapasayloan. Salamat o Dios sa kabaguhan Ginoo. Bisan pa sa akong mga kaigsuonan nga niya karon sa pagdawat sa imong mga mensahe. Yes, Lord God. Amahan Dios nga makagagahom akong gipangayo kanimo. Ang kapasayloan, ang imong paghinlo sa matagunahuna sa kasing-kasing sa imong katawhan, nga diin sa amo ang pagsaulog sa imuhang pagkatao dinhi sa kalibutan, sa among paghalad o pagdaig pagpasidugan ha kanimo. Yes. Mag-abli kinig panalangin sa imong trono. Amen. We declare blessing amahan sa matagusa. Yes. Thank you Jesus. Jesus name. Amen. Amen. Atong hinumduman mga kaigsonan nga sa atong kinabuhi walay lain nga gikinahanglan ang pagpanugyan sa Ginoo, ang pagsurrender sa Ginoo. Inay mong tapad ang pagpanugyan ra gyud sa Ginoo. God bless o good morning. Okay, mga igsoon, sa sunod nga bahin ato ta sa tithes and offering. We open our Bible diha sa Malakias 3:10 itong pagbasahon. Kung basahon unya subaybayan lang sa inyong mga Aritas utso magsugod, mangutana ako. So ang Dios mo'y naging unani, mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Ang tubag dili, apan gitikasan ako ninyo sa unsang paagi, sa mga ikanapulo ug mga halad. Gitunglo ko kamong tanan kay ang tibok nasod nanikas kanako sa 10. Dada ang tibok nga ikanapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulay ako o sulayan nato siya ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin. Magmahinatago sa paghatag sa ikanapulo mga halal. Buhaton ta kini, buhaton ta kini, hatag aron paghahatagan, sikreto kini sa panalangin ug maabli ang tampuanan sa langit, sa langit. Ikabubo ang madagayaong panalangin. Buhaton ta kini, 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 uban sa kalipay.
Yangyo sa pagpasalamat si Pastora Russell sa tithes and offering alang sa pagpasalamat. Ato ta sa pagpamarog mga igsoon ko sa Ginoo og atong iisa ang atong tuong kamot sa atong mahigugmaon nga halad. Labing kamahanan ng mga Dios na ining sayo sa kagtuhon sa makausa amahan agdian usab kami Lord nagaduol nga kanimo Lord. Salamat Ginoo sa imong mga mensahe Ginoo nga imong gipaabot sa matag usa kanamo Lord God. Ug dili ka to namo makalimtan Ginoo. Kanunay ito namo Lord nga tipigan Lord. Ug salamat amahan nga imo katong silyuhan sulod sa among kasing-kasig gunahuna amahan nga walay makaagaw ni ato amahan. Ug amo kato Lord Jesus maikinabuhi Ginoo ang imong mga pulong Ginoo. Lord Jesus nga imong gipaabot sa matag usa kanamo amahan. Salamat sa imong alagad amahan nga kanunay Lord God nga nagtudlo sa kamatuoran Lord Jesus. Salamat Ginoo nga padayon nimo siyang i-sustain maayong panglawas Ginoo. Og bisan pa Ginoo sa lapianon nga bahin nga aniya sa amo atubangan amahan. Ikaw o Dios maga-bless ni ini Lord God. Og bisan pa Ginoo sa mga katawhan Ginoo nga naghatag amahan nga uban na ang kalipay Lord Jesus. Saad nimo Ginoo nga panalanginan nimo amahan. Kung asa man sila Ginoo nagkuha sa ilang trabaho, sa uma, bisan unsa nga ilang gipagkuhaan ini Lord Jesus nga sa lapianon bahin nga naa sa mo tubangan Lord God. Ikaw o Dios magpanalangin amahan. Magapadaghan ka Ginoo sa mga negosyo. Lord Jesus, mamultiply Lord God ang ilahang maumaman Ginoo kanunay nimo Lord Jesus hatagan og ulan nga kanang dili pod madaot Ginoo nga kanang isakto ra jud Lord Jesus ang mga pag-ulan init ana dili gyud kanang ang mga pabor gyud kanunay nga sa imong mga kaanakan Ginoo kanunay masinati Ginoo. Lord Jesus, ikaw o Dios maga-bless Ginoo, maga-sustain sa matag usa sa matag family Ginoo. Gikan sa gagmayng bata Lord God hantod na sa pinakahamtong Ginoo. Salamat amahan sa imong pagkamaayo nga kanunay ka nag-atiman Lord Jesus. O kini nga sa lapianon nga bahin amahan, ikaw o Dios nagagiya ka namo amahan sa paggamit ni ini Ginoo sa pagpadako sa imong gingharian, sa pagpalapad Lord God sa ministry Ginoo nga imong gipiyal ka namo amahan. Ug dili kanina mo mabuhat Lord Jesus kung wala ang imong tabang. Ug wala kami mahimo Lord Jesus kung wala ka amahan. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Kini among gipasalamatan sa pangalan lamang ni Jesus. Amen. Sa makadyot mga kaigsuonan adto ta sa mga announcement mga igsuon sa mga schedule karong umaabot Domingo mas maayo manggod og ato ang i-assign kaysa idiretso dili baya tanan mga kaigsuonan nga andam pirme nya nabi say makuratan ang tao muratag mamula manginit. Bitaw. So ang mga schedule nga na-assign karong umaabot Domingo kay ang mo presider kay si Inday Cindy. Then ang mo scripture reading kay si Sis LB. Unya ang mo testimony si Gao Joel. Unya ang mo special number kay ang mga all men's, ang mga kalalakinan. Unya sa gihapon nagpadayon ang amo ang kids ministry matag Sabado ang kaklase gahapon kay si Ate Chari. Unya nagpractice na pud sila para i-present nila karong Christmas party na to karong December 21. Nya naman si mga sayaw. Unya ako ngikuan ni Ate Chari basin maglain ang mga youth
sa gift. Kamo na maglain sila kay ako lang nahinumduman kay ilain siguro ang mga pamatanon, mga youth sa ilang chins gift kay kung sa mga dagko kay naamang guna sila wishes God kanang wish list nana sila gusto isuwat man na nila unsa ilang kan basin maipon sila sa mga dagko basin magputos takuri di gana so nana sila ilaha kay labi na gyud mga estudyante ganahan kay na sila mga wish list nya isuwat man na so si Ate Chari sa mga pamatanon si Ate Chari moy duulan ninyo kay siya moy modala na sa pamatanon so ang mga dugang nga mga announcement ko ihatag siyang alagad. So dugang pahibalo atong igsuon nga nagkuan og baka bitaw nagsigira siya og padala kay iya mang utay-utay unya ato rang ipadayog ampo nga Lord padayon mo siyang iblas ako ning ipahibalo para maampo nato. Amen. Amen. Unya pasalamat ta sa Ginoo nga doon na po'y gigamit ang Dios nga ipalit na tog drums ato pakpakan ng Ginoo. So doon ay nagpadala 30,000 para sa ato ang bagong drums. Wow. Wa pa nato mapalit kay wa pa nako mag-claim. Siguro Disyembre na gyud pero nagpadala na siya og 30,000 pagkanindota to pakpakan gyud ng Ginoo. No, nanatay drums nya kumpleto na ko na lang mga kabalo ko nga after wa pay Thanksgiving ma-tiles na ni ato gyapong pagpakan ng Dios no pagkanindota. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. So atong ipadayon pag-ampo gyud ang atong mga kaigsunan nga gigamit sa Ginoo sa pagtagbo usab sa atong gikinahanglan diri. Salamat kayo sa Ginoo. Unya dugang pahibalo karon nga mao may katapusan ron nga Domingo akong gihangyo ang tanang nag-birthday sa bulan sa Nobyembre. Moari diri para mag-ampo ko sa tanan nga nag-birthday karong bulan sa Nobyembre. Last day ron sa bulan sa Nobyembre. Ugma pitsa uno na sa bulan sa Disyembre. Unya mao na po'y last nga bulan sa tuig 2025. Nag-birthday akong gihangyo si Brother Moses ari-ari sa atubangan. Mag-ampo ta. Si November din si Brad Serapin. Sige. Mas ari-ari diri atubangan, diri sa stage. So kisa pay nag-birthday kisa may nag-birthday sa bulan sa Nobyembre. Ari. So atong iampo unya atong ihangyo ang tanang mga kaigsuonan nga manindog unya atong ipatas sa mga kamot. Wala na lain ari day. Kinsa pay nag-birthday sa bulan sa Nobyembre. Sige. Si David John. Atong drummer, no? Kanang nanay drums next month karong bulan sa Disyembre. Ato ipatas ato mga kamot unya kuyog sa ato mga kaigsunan nga naa sa nagkilaing mga nasod. Nakig-uban nato aron pag-ampo sa Dios alang sa ato mga kaigsunan Brother Serapin og Brother Moses og ni Inday Atina og si Dodong Division Kuya David. Toy piyong ato mata nya deklarar tag blessing, protection sa ato mga kaigsunan nga nag-birthday sa bulan sa Nobyembre nga padayon ang Dios magapanalangin. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy na nag-iya sa matag kinabuhi namo, Dios nga maoy na nag-iya sa tanang mga butang nga imong gisupply, gihatag, ipasinati sa among matag usana mo kakinabuhi. Amahan niya kami aron sa pagdango, pagduol nga na kanimo, og amo na usab nga pangayoon ang imuhang gugma, ang imuhang panalangin nga imong giandam alang sa akong mga kaigsunan nga nag-birthday niining bulan sa Nobyembre. Og sa among mga kaigsunan nga naa karon silang dapit, naa karon silang lugar, wala man namo diri namo makit-an sila apan nakita nimo o Dios nga ang ilahang kinabuhi. Amahan Dios sa makagagahom, nakadawat o nakasinati sa imong pagkamaayo. Amo silang dadon diha kanimo amahan. Amo mga kaigsunan nga nakigduyog diha sa mong pagdaig, pagsimba nga na kanimo.
nga nag-birthday usab sa bulan sa Nobyembre, Amahan Dios nga makagagahom. Salamat Amahan nga imong iblas ang ako mga kaigsunan, imong ablihan ang imong trono sa pagtagbo ug pag-atiman Ginoo sa ako mga kaigsunan. I declare Ginoo, nagaampo usab ako sa kinabuhi ni David John Candelario. Amahan Dios nga makagagahom, imo siyang panalanginan gikan sa palapahang tungod sa limpulo, imo siyang gunitan, imo siyang dihugan kanunay bisan pa siyang hiyas nga imong gipial kaniya. Ikaw ang Dios magatabang nga mahimo niyang ning ganimayton sa iyang pag-alagad nga kanimo. We declare blessing Ginoo ni Day Atina, ikaw Dios magabless kaniya bisan pa sa iyang pagtungha, pag-eskwela. Ikaw ang Dios magaprovide, mahimo siya nga panalangin ngadto sa iyang eskwelahan, iyang gidikanan, iyang igsuon Lord. Mahimo siyang panalangin, proteksyon ang akong igsuon gikan sa iyang gikan karon hangtod sa pag-abot nimo Amahan Dios nga makagagahom, ikaw Dios magablas. Brother Moses, I declare blessing, dugang kusog, dugang kalagsik Ginoo, og dugang kalipay, kalinaw nga iyang masinatian Ginoo. Salamat Lord sa tuig nga imong gidugang siyang kinabuhi. Magpuyo siya nga malipayon, magpuyo siya nga malinawon kay mag-uban mangga kaniya bisag asa siya naa kanunay ang imong presensya. I declare blessing Ginoo ni Brother Serapin. Salamat Lord nga imo siyang gilig-on imong gidasig ang iyang pagtuo, pagsalig, paglaom sa imong mga saad. Doon na may mga problema apan salamat Ginoo, mas mudako ang iyang pagtuo, pagsalig nga kanimo sa bisan unsang giatubang nga mga pakabugaton. Salamat kay imo siyang gunitan, imo siyang ubanan, imo siyang proteksyonan. Salamat Lord nga padayon kang magapanulti siyang kinabuhi. Ako silang isalig itog yan nga na kanimo niining tuig Ginoo nga ilang gidawat sa imong gidugang sa ilahang pagpuyo sa kalibutan. I declare blessing. Abli kanunay imong tabang Ginoo, naa kanunay sila imong pag-atiman sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen. Dalaygon ang Dios, mag-ampo ta alang sa closing prayer. Amahan na mga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pagdawat, sa among paghala diha kanimo gikan sa among pagsugod hangtod sa among paghuman. Salamat Lord nga imo kaming gihatag kadaugan og mga mensahe nga among nadunggan, walay makakuha makakawat niini. Og salamat Lord imo kining siluhan sa balang espiritu ang mga pulong nga amo karong nadunggan nga nimpuyo sa among kasing-kasing dili kini namo malimtan. Og mugihan ni sa among kinabuhi labi na sa among pagpangandam sa ulog sa pagkatao sa among Ginoo. Amahan Dios sa makagagahom ubanay kaming tanan sa among makigsunan nga nakaron sa naglaing mga lugar, naglaing mga nasod. I declare blessing ang imong proteksyon padayon nilang masinatian. Gikan karon og hangtod sa malabot pang mga adlaw, malabot pang mga semana, ako silang isalig itugyan nga na kanimo. Sa tanang nag-eskwela imong proteksyonan o bantayan. Salamat Lord nga ikaw Dios padayon magauban, magapanalangin. Imong i-release Ginoo ang pinasayng pabor og mga panalangin imong giandam alang kanamong tanan. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, pinaagi sa gugma sa Dios Amahan, sa pakigambit sa balang espiritu gikan karon hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Salamat Lord sa imuhang panalangin bisan paninimong pan, ikaw Dios magapanalangin. Nga sa amo karong pag-ambit niini, ikaw Dios magahatag panalangin niini, makahatag ni medisina, sustansya, kabaskog, kalig-on bisan pa sa among tubig nga among pag-aimnon. I declare blessing in Jesus name. Amen. Og amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God bless and happy Sunday sa tanan. God bless, God bless. Salamat sa Ginoo. Happy Sunday. O salamat sa iyang pagpanalangin. Ako natuong na ikaw ug ako kitang tanan giubanan og proteksyon ng Ginoo. God bless. Happy Sunday. God bless.